Busa lakaw og buhata ang sama sa iyang gibuhat. Mao ni ang final line sa atong ebanghelyo. Unsa may mensahe ni Hesus nga kinahanglan mahimo gyud tang isig katawo sa atong isig katawo. Sige ko na be, lingi ay mong tupad ing na isig katawo ko nimo o isig kahayop. Kay karon ra ba, usahay ibaylo nato ang tao sa hayop. Ang mga iro, mas pinangga, ang mga iring, ang mga manok, apil ng mga bitin usahay, mga ilaga, mga baboy, mas pinangga kaysa tao. Isig ka tao. Neighbor. Nindot kay tag-translation kitang mga Cebuano kay na-mention yun isig ka tao. Fellow human being. Kinsa man ang tinuod nga isig katao, kanang tao nga mubati sa kalisdanan sa iyang isig katao. Kana bang dili magpakaway bana, sa in English pa kanang caring or mo care sa iyang isig katao, dili nang doesn't care sa iyang isig katao. Gilain na sang lingi sa imong tupad ing na, do you care me? Na, do you care me? Mga bana, do you care your wives? Kinsa mga banaha dinhi nga caring gyud kay sa iyang wife, tasang kamot. Upat raman kabog. Mga animal man mo. Mga wife, kinsa ninyo ang caring kay sa inyong husband? Tasa ka mo. Nawa na ginoon. Adi-adi ay. Na mga limasad. Haskang luoya. Mga children, kinsa ninyo ang caring kay sa inyong mga parents? Tasa ka mo. Takdan sa jutay rasan. Mga parents, kinsa ninyo ang caring kay sa inyong mga children? Tasa kamot, ladaghan, mga bakakon. Kinsa ninyo ang ni-care gyud sa inyong parish priest? Tasa kamot, I don't care. Oy, mabalhin na naman kung atos Compostela, bahala mo din yun. Nakaroon, kung mo care ganita sa atong isig katao, makakita dayon ta sa iyang panginahanglan. Diri sa atong unang pagbasa niingon dayon ang Ginoo pinaagi ni Moises, kung tumano ninyo ang mga sugo sa Dios, buhaton ninyo kanunay ang iyang mga sugo, tagaan gid mo sa Ginoo og kinabuhi, mabuhi kamo. Sa ato pa ang Ginoo di ay naghuwat siya nato nga motuman sa iyang sugo. Nya nangutana dayon ang lawyer diri sa atong ebanghelyo, unsa may akong buhaton? Pasabot unsa may sugo aron mabuhi ko or makabaton ko kinabuhing way katapusan? Niingon dayong Ginoo, ikaw lawyer man ka, unsa may imong nakatunan? O giunsa nimo pagsabot? Niingon din siya, higugmaa ang Dios labaw sa tanan, sa tibuok mong kasing-kasing, huna-huna, kusog, o kalag. Nya dayon gisumpay, higugmaa ang imong isig katao, sama sa imong kaugalingon. Ingon din si Jesus, sakto, sige, buhata dayon. Ngutana pag yung lawyer, kinsa may akong isig katao? Who is my neighbor? Motong nihatag dayog parabol si Kristo kaning famous nga the Good Samaritan. The Good Samaritan. Dihay gitulisan, gibunog, himatyon, naagi ang pare. Niagi las pikas daplin, ni tanaw, niingon, I don't care. Kao siya nga to.
Niagi sad ang libita, lay minister ni sila, or lektor. Nitanaw kadiyot, niagi lang sa Speaker's Daplin, I don't care. Niagi ang iyang kaaway, kay kaning mga Hudiyo o ang mga Samarianhon, kaaway man ni sila. Pagkakita gyud sa Samarianhon sa iyang kaaway nga himatyon, nanaog siya sa iyang gisakyan nga hayop, iyang gitambalan ang katungkuan, nagkasamad iyang gibugkusan, gibutangag lana o bino, niya gipasakay pagid niya sa iyang hayop, wa na siya padayog lakaw, gidaan niya ngadto sa abutanan, iyang giserbihan overnight, o niya pagkaugma, iya pagyong gitugon ang katong nagbantay dito, at timana ni siya, ha, tagaan tika una, pasiuna lang ni, 2 days salary. Kay kanang usa ka dinaryo, usa na kaadlaw nga salary nila sa una, 2 dinars man, 2 coins iyang gihatag. So duha ni kaadlaw pasiuna, kun makuwang pa na igbalik nako, pun-an nako, refundan tika sa imong magasto. Kamo, kita muskabit sa inyong bana or sa inyong asawa nga himatyon. Saman, inyong tambalan. Hindi ka na ba? Lingya imong tupad ina, mutambal ha? Makakita ka ng tao nga purtigyod kamaritis, sigihan kaglibak, sigihan pakagdaot, gikural pag yung inyong agianan, wa na kay agianan, nya karon na paralyze, muingon nimo dadataong kus doktor day, imong dadon? O muingon ka, I don't care, kamatay diyang buangak. Ang kabit sa imong bana, namabdos, gipalaya sa ila, way makahatod sa ospital ka anakon, nya moadto nimo moingon, tabangi taong ko makapanganak ko kay anak rabanis imong bana. Masaan? Nimong dados ospital? I don't care. Inigingon na tong I don't care, ang mahitabo, mamatay dayon ta. Dili natatabangan sa Ginoo. Mao na karon ang atong mga politicians, labi na din sa Pilipinas, they don't care. Most of them, they don't care. Away. Atong pakpakan ang mga politicians nga they care for the Philippines. Pakpakan na to. Salamat kayo. Kinsa karo mga politisyana kanang habig sa Team Marcos, Team Lini, o Team Duterte ang ni care sa Philippines. Ay nalamog tubag. Ato silang iampok ang ni care. Kumusta ang atong mga politicians dinhi sa atong Sugbo, sa Cebu, gikan sa gobernador, mayor, hangtod na gyud sa barangay kapitan? Ni care ba sila? Nato? Inaot ponta. Kana bang impeachment karon sa atong vice presidente, paagi ba na sa pag-care? Kanang atong paghana-hana o pakigubat sa China, paagi ba na sa atong pag-care sa Pilipinos? Kanang siging kinihaay, kantong inadyasay sa resultas eleksyon, nga naa kunoy mga 17 million nga wa maihap kay overvote, mao ba na'y paagis pag-care? Ana? Kumusta inyong silingan? Do you care your neighbors? Mayo. Lingiyay mong tupad being na unsa roy imong panginahanglan. Unsa maroy imong panginahanglan. Sige ba? Pangutan na ba? Ako na lang pangutanay na pader unsa imong panginahanglan. Sige na. Nabalhinonon man kapader unsa imong panginahanglan. Sige na. 70 million utang. Atong utang 70 million. Nya ambot ni care ba nako ning mupuli nako dinhi? Kay pag istorya namo naingon man siya, ayaw lang kog hasula anang 70 million padre, mo support lang ko nimo pero ay lang kog hasula. Ambot lang. Mo care ba siya? Nya wala sa ko ni reklamo.
Kaya ako may hinungdan ani nga dupa-dupa ni take og opportunity nga makuha ng atong mga lugar dinhi nga maporma ning atong parokya, matukod ng kumbinto, ako lang nang ihatag sa mupuli nako aron iyang mapahimuslan nga haruhay siya, ako lay magpasan sa 70 million. Because I care. Hilak in town. Oy, tinuod yun na. Naanad ko ani mga igsoon, sa una pa yun, katong pagsugod na ko og ka-in love, mga 1983, nagkauyab mig mga December 16 manting ito, 1983, alas 7:30 gabi. Niya pagka mga May 1984, wala ko niya tagdang. Niya, di na siya mo care nako. Sa ikugukod-gukod niya, dakog suwat, di na yung tagad. Niya ako na lang nakitaan o nahibawan, nga naaday siya, nagkauli day sila sa iyang ex. Niya, masugatan ako usahay, nga nagkuyog sila, ginunitay pas kamot. Ako, mutalikod lang ko, niya, muto akong luha. Kaya ako masang gipanaad sa akong kaugalingon nga kung dili ko personalon niya og buwag, dili gyud ko makigbuwag. Pabilin gyapon nga ang akong pagtan-aw niya akong uyab. Nya ikakita nako nga naa sila nagkuyog, moingon dayon ko, Lord, magpabilin kong buutan nga boyfriend ngadto sa akong salbahis nga girlfriend. Ana. Nanad ko ana. Antod, ana, nagka-uli rapod mi ato. Ana. Karon ako sa nang gamiton, naman sa mga parokyano na to dinhi nga nagsigig daot nako. Naay mga online sad nga nakabati nako, daoton sad ko. Hasta ning ato dinhi mga projects, himuan pag-istoryang bati. Moingon ra gyapon ko, magpabilin kong buutan nga parish priest sa mga buangon nga parishioners. Ana. Because I care. Sa inyong tanaw, sa akong unom din hikatuig nga pag-alagad ninyo, ni care ba ko ninyo o I don't care? Care. Salamat in town sa nakakita. Nya kamo mo padayon mo care nako? Ay mughonong palit og slot. Ang atong slot karon para ibayad sa utang gitawag ni grace. God's reward and complete elation. Ang atong halin niabot nag 4,707 ka slots, napay 695,000 ka slots or 295 ka slots available, 100 pesos per slot. Niya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000, niabot sa 22 na ang atong nadawat. Ikaduha na tong slot, ang itukod na tog balay, itiwas na tog tukod atong 12 ka balay to complete the 61 targeted houses. 4,000 na sad, 282 ka slots ang atong halin, naapay 2,718 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot, na ni 61 slot challenge nga tag 6,100 per challenge. 24 na sad ang atong nadawat ka challenge. Mga igsoon, sa akong unom katuig dinhi, dako na kong pasalamat ninyong tanan. By February 5, adto na ko dito sa Compostela, kung buhi pa ko. Pero apil gyapon mo sa akong mga parishioners. Kaya duha man ni kaklase akong parishioners. Online parishioners o territorial parishioners. Samtang ni ako dinhi, kamoy akong territorial parishioners. Daghan sa taga Compostela, akong online parishioners. Inigadto na ko dito, silang tanan na sa akong territorial parishioners, kamo na sa akong online parishioners. 80% more or less sa atong tanan nga kwartang nadawat nga nagamit nato aning tanan nato mga projects, mga
gikan sa online parishioners. Ang 20% gikan sa territorial parishioners. Ngunang sa akong pagdaaning 70 million nga utang, di man mo pabilin diri, apili sa ko ninyo tabang, ha? Hangtod mo mga matay. Gilingi ako na imong tupad. Last na lang lingi. Ing na, di jud ko moondang og palit og slot ni Padre Siano. Ing na. Kanang wa mo lingi, nahibaw-an na nako, nga niingon na I don't care. Sige, katong ni care, manindog na ta. Basta mo patuo ganita sa Ginoo, luwas gyud. Musupak ganita sa Ginoo, impas gyud. Gilingay mong tupad, yung nadili ka musupak, di ka masinupakon, impas gyud ka. Muna, sa unang pagbasa, ang Sodoma o ang Gomora nga syudad, dakong syudad, nagsupak-supak sa Ginoo. Nagsalig na sila sa ilang kaugalingon nga katakos o kagamhanan o naghiusa sila pagbuhat sa mga pagsupak sa Ginoo. Ang naminaw ra sa Ginoo mao si Abraham ug ang iyang igagaw nga si Lot nga didto nagpuyo sa Sodoma. Mao tong bisan og laglago na ang Sodoma kuan gis Ginoo gipaikyas gid niya si Lot kay kamao mang maminaw sa Ginoo. Gani pag ingos Ginoo nga dagan ngadto sa kabungturan, ingos Lot murag layo naman kay ito Lord, pwede anha lang ko anang lungsod sa Suar. Nasalbar itawong mga tao dito kay si Lot nga pinangga sa Ginoo, nihangyo man nga adto lang siya kay duol-duol ra. Nisupak sad ang asawa ni Lot, giingnan sila sa anghel ayaw glingi, nilingi gyud, nahimong asin. Muna kon mopatuo lang tas Ginoo og mosunod sa iyang balaod, siguro gitang maluwas. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, nagkanayon ta dinhi nga, O Ginoo, ang imong kaluoy ania sa akong atubangan. Pasabot, ang kaluoy sa Ginoo kanunay nga naa sa tao nga mopatuo. Tanawa ang mga apostoles. Sa dihang nisakay sila kuyog ni Hesus sa sakayan, wa nila ba ibutang ang pagtuo gyud nga kining atong kuyog mao ni siya ang gamhanan sa tanan. Ang ilang kaugalingon nga ilang katakos mo ilang gisaligan, pag abot gyud sa subasko tong unos, nakaingon sila na miligro na tang mga matay. Pero si Jesus niingon siya, pagkagamay sa inyong pagtuo. Niya gipahunong ni Jesus ang hangin ug ang katong balod na linaw. Muna, ang balod o ang hangin, kamaong maminaw sa Ginoo. Pagpahunong, ni patuo dayon. Pero kita, sahay ingnon tang hunong na mo anang sigig, paningil anang utang, maningil yun, musangko yun pa nag-away. Hunong na mo anang korupsyon, dias inyong nasod, mangurakot yun ato mga leaders, lusno yung Pilipinas. Hunong na mo anang sigig sa pamailain. Sigig kabit-kabit, mga bityod kay lami, lusno ang pamilya. Hunong na mo anang sige og pakulor na inyong buhok, awa din na maapil. Hunong na mo anang pangiskis na inyong kilay, awa gyapon na maapil. Wag yun mo hunong, sige yun supak-supak. Tanawa, di ba? Natay global warming. No, sa may relasyon, padir nga global warming, niya pangulo raman as buhok, o kanang naakis-kis kilay. Kinibang batasan na to ba nga ang nature atong supakon,
Parihara sa nas pagsupak nato anang moingon ang atong mga ecologist. Ay na mo pagsigig paaso, sig paaso. Kay madaot ang ozone layer. Sigig yung paaso, siging paaso. Ana, pagkadaot na sa ozone layer, global warming, global warming. Perting pagkadaota. Mao na pagsupak-supak. Maigsoon ang Ginoo maluluyon, way lalis ana. Pero ang ato lang sang timan-an, dili unta ta mahimo sang mga masinupakon. Hibaw-an nato kanunay ug ato gining angkonon nga kunaan nato ang Ginoo, munindot gyud ang kinabuhi. Ato ging supakon ang Ginoo, mobati gyud ang atong kinabuhi. Busa lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Mao ni ang final line sa atong ebanghelyo. Unsa may mensahe ni Hesus nga kinahanglan mahimo gyud tang isig katawo sa atong isig katawo. Sige ko na be, lingiay mong tupad ing na isig katawo ko nimo o isig kahayop. Kay karon ra ba usahay ibaylo nato ang tao sa hayop. Ang mga iro, mas pinangga, ang mga iring, ang mga manok, apil ng mga bitin usahay, mga ilaga, mga baboy, mas pinangga kaysa tao. Isig ka tao. Neighbor. Nindot kay tag-translation kitang mga Cebuano kay na-mention yun isig ka tao. Fellow human being. Kinsa man ang tinuod nga isig katao, kanang tao nga mubati sa kalisdanan sa iyang isig katao. Kana bang dili magpakaway bana sa in English pa kanang caring or mo care sa iyang isig katao, dili nang doesn't care sa iyang isig katao. Ngilay na sang lingi sa imong tupad ing na, do you care me? Na, do you care me? Mga bana, do you care your wives? Kinsa mga banaha dinhi nga caring gyud kay sa iyang wife, tasang kamot. Upat raman kabog. Mga animal man day mo. Mga wife, kinsa ninyo ang caring kay sa inyong husband? Tasang kamot. Nawa na ginoon. Adi-adi ay. Na mga limasad. Haskang looya. Mga children, kinsa ninyo ang caring kay sa inyong mga parents? Tasang kamot. Takdan sa jutay rasan. Mga parents, kinsa ninyo ang caring kay sa inyong mga children? Tasang kamot. Ladaghan. Mga bakakon. Kinsa ninyo ang ni-care gyud sa inyong parish priest? Tasang kamot. I don't care. Oy, mabalhin na naman ako nga sa Compostela. Bahala mo din yun. Nakaroon, kung mo care ganita sa atong isig katao, makakita dayon ta sa iyang panginahanglan. Diri sa atong unang pagbasa niingon dayon ang Ginoo pinaagi ni Moises, kung tumano ninyo ang mga sugo sa Dios, buhaton ninyo kanunay ang iyang mga sugo, tagaan gid mo sa Ginoo og kinabuhi, mabuhi kamo. Sa ato pa ang Ginoo di ay naghuwat siya nato nga motuman sa iyang sugo. Nya nangutana dayon ang lawyer diri sa atong ebanghelyo, unsa may akong buhaton? Pasabot unsa may sugo aron mabuhi ko or makabaton ko kinabuhing way katapusan? Niingon dayong Ginoo, ikaw lawyer man ka, unsa may imong nakatunan? O giunsa nimo pagsabot?
Niingon din siya, higugma ang Dios labaw sa tanan, sa tibuok mong kasing-kasing, huna-huna, kusog, o kalag. Nya dayon gisumpay, higugmaa ang imong isig katao, sama sa imong kaugalingon. Ingon de Jesus, sakto, sige, buhata dayon. Ngutana pag yung lawyer, kinsa may akong isig katao? Who is my neighbor? Motong nihatag dayog parabol si Kristo kaning famous nga the Good Samaritan. The Good Samaritan. Dihay gitulisan, gibunog, himatyon, naagi ang pare. Niagi las pikas daplin, nitanaw og niingon, I don't care. Kao siya ngadto. Niagi sad ang libita, lay minister ni sila. Or lektor, nitanaw kadiyot, niagi lang sa spikas daplin, I don't care. Niagi ang iyang kaaway, kay kaning mga Hudiyo o ang mga Samarianhon, kaaway man ni sila. Pagkakita gyud sa Samarianhon sa iyang kaaway nga himatyon, nanaog siya sa iyang gisakyan nga hayop, iyang gitambalan ang katungkuan, nagkasamad iyang gibugkusan, gibutangag lana o bino, niya gipasakay pagid niya siyang hayop, wa na siya padayog lakaw, gida niya ngadto sa abutanan, iyang giserbihan overnight, o niya pagkaugma, iya pagyong gitugon ang katong nagbantay dito, at timana ni siya tagaan tika una, pasiuna lang ni, 2 days salary. Kay kanang usa ka dinaryo, usa man nakaadlaw nga salary nila sa una, 2 dinars man, 2 coins iyang gihatag. So duha ni kaadlaw pasiuna, kun makuwang pa na igbalik nako, pun-an nako, refundan ti ka sa imong magasto. Kamo, kita mos kabit sa inyong bana or sa inyong asawa nga himatyon. Saman, inyong tambalan. Ngayon ko na ba, lingya imong tupad ina, mutambal ha? Makakita ka ng tao nga purtigyod kamaritis, sigihan kaglibak, sigihan pakagdaot, gikural pag yung inyong agianan, wa na kay agianan, nya karon na paralyze, muingon nimo, dadatawon ko sa doktor day, imong dadon? O muingon ka, I don't care, kamatay dihang buangak. Ang kabit sa imong bana, namabdos, gipalaya sa ila, way makahatod sa ospital ka anakon, nya moadto nimo moingon, tabangi taon ko makapanganak ko kay anak rabanis imong bana. Saan? Imong dados ospital? I don't care. Inigingon atong I don't care, ang mahitabo, mamatay dayon ta. Dili natatabangan sa Ginoo. Mao na karon ang atong mga politicians, labi na din sa Pilipinas, they don't care. Most of them, they don't care. Away. Atong pakpakan ang mga politicians nga they care for the Philippines. Pakpakan nato. Salamat kayo. Kinsa karo mga politisyana kanang habig sa Team Marcos, Team Lini o Team Duterte ang ni care sa Philippines. Ay nalamog tubag. Ato silang iampo ang ni care. Kumusta ang atong mga politicians dinhi sa atong Sugbo, sa Cebu, gikan sa gobernador, mayor, hangtod na gyud sa barangay kapitan, ni care ba sila? Nato? Inaot ponta. Kana bang impeachment karon sa atong vice presidente, paagi ba na sa pag-care? Kanang atong paghana-hana o pakigubat sa China, paagi ba na sa atong pag-care sa Pilipinos? Kanang siging kinihaay, kadtong inadyasay sa resultas eleksyon, nga naa kunoy mga 17 million nga wa maihap kay overvote, mao ba na'y paagis pag-care? Ana? Kumusta inyong silingan? Do you care your neighbors?
Mayo. Lingiyay mong tupad being na unsa roy imong panginahanglan. Ina unsa maroy imong panginahanglan. Sige ba? Pangutana ba? Ako na lang pangutanay na pader unsa imong panginahanglan. Sige na. Nabalhinonon man kapader unsa imong panginahanglan. Sige na. 70 million utang. Atong utang 70 million. Nya ambot ni care ba nako ning mupuli nako dinhi? Kay pag istorya namo ningon man siya ayaw lang kog hasula anang 70 million padre, mo support lang ko nimo pero ayaw lang kog hasula. Ambot lang. Mo care ba siya? Nya wala sa ko ni reklamo kay ako may hinungdan ani nga nag dupa-dupa ni take og opportunity nga makuha ng atong mga lugar dinhi nga maporma ning atong parokya, matukod ng kumbinto, ako lang nang ihatag sa mupuli nako aron iyang mapahimuslan nga haruhay siya, ako lay magpasan sa 70 million. Because I care. Hilak in town. Oy, tinuod yun na. Naanad ko ani mga igsoon sa una pa gyud katong pagsugod nako og ka in love mga 1983 nagkauyab mig mga December 16 manting ito 1983 alas 7:30 gabi niya pagka mga May 1984 wa na ko niya tagdang niya di na siya mo care nako. Sa ikugukod-gukod niya, dakog suwat, di na yung tagad. Nya ako na lang nakitaan o nahibawaan, nga naaday siya, nagkauli day sila sa iyang ex. Nya masugatan ako usahay, nga nagkuyog sila, ginunitay pas kamot. Ako mutalikod lang ko, nya muto akong luha. Kaya ako masang gipanaad sa akong kaugalingon, nga kung dili ko personalon niya og buwag, dili gyud ko makigbuwag. Pabilin gyapon nga ang akong pagtan-aw niya akong uyab. Nya ikakita nako nga naa sila nagkuyog moingon dayon ko, Lord, magpabilin kong buutan nga boyfriend ngadto sa akong salbahis nga girlfriend. Ana. Naanad ko ana. Antod, ana nagka-uli ra pod mi ato. Ana. Karon ako sa nang gamiton. Naman sa mga parokyano nato dinhi nga nagsigig daot nako. Naay mga online sad nga nakabati nako daoton sad ko. Hasta ning ato dinhi mga projects himuan pag-istoryang bati. Moingon ra gyapon ko magpabilin kong buutan nga parish priest sa mga buangon nga parishioners. Ana. Because I care. Sa inyong tanaw, sa akong unom din hikatuig nga pag-alagad ninyo, ni care ba ko ninyo o I don't care? Care. Salamat in town sa nakakita. Nya kamo mo padayon mo care nako? Ay mughonong palit og slot. Ang atong slot karon para ibayad sa utang gitawag ni grace. God's reward and complete elation. Ang atong halin niabot nag 4,707 ka slots, napay 695,000 ka slots or 295 ka slots available, 100 pesos per slot. Niya do na ni 70 slot challenge nga tag 7,000, niabot sa 22 na ang atong nadawat. Ikaduha na tong slot, ang itukod na tong balay, itiwas na tong tukod at tong 12 ka balay to complete the 61 targeted houses. 4,000 asad, 282 ka slots ang atong halin, naapay 2,718 ka slots nga available tag 100 pesos per slot, na ni 61 slot challenge nga tag 6,100 per challenge. 24 na sad ang atong nadawat ka challenge.
Mga igsoon, sa akong unom katuig dinhi, dako na kong pasalamat ninyong tanan. By February 5, adto na ko dito sa Compostela, kung buhi pa ko. Pero apil gyapon mo sa akong mga parishioners. Kaya duha man ni kaklase akong parishioners. Online parishioners o territorial parishioners. Samtang ni ako dinhi, kamoy akong territorial parishioners. Daghan sa taga Compostela, akong online parishioners. Inigadto na ko dito, silang tanan na sa akong territorial parishioners, kamo na sa akong online parishioners. 80% more or less sa atong tanan nga kwartang nadawat nga nagamit nato aning tanan nato mga projects, mga 80% gikan sa online parishioners. Ang 20% gikan sa territorial parishioners. Ngunang sa akong pagdaan ng 70 million nga utang, di man mo pabilin diri, apili sa ko ninyo tabang, ha? Hangtod mo mga matay. Gilingi ako na imong tupad. Last na lang lingi. Ing na, di jud ko moondang og palit og slot ni Padre Siano. Ing na.